Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. At ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Belen, 23 anyos, taga Minglanilla, Cebu. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit. Nga lahi ang among gitubuan pag-una, pero lahi day hinuon ang resulta. Aron niyo hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Aray! Oh. Anak, yan naman ka. Sakit akong puson pa. Murag sige naman lang nagsakit ng imong pusoon. Basta, bukto nga ang imong binuwang sakit na. Maulaki pa. Unsa ka kung magpa-check up na lang ka. Makaya pa men pa. Antuson na lang sa ninako. Sakit naman yun kaayo. Maragdili na nako kaya. Day Bilen, maayo kay naulian na kita. Kumusta yung kipati, Day? Arang-arang naman. Pero for sure, mabalik na sa ning sakit taon niya. Taan pa yung laki ko. Masakit na sagbalik. Di na kiti mahimo. Huwag magpa-check up na kit ko. Usahay ka ni Dok. Dili ko tunghaan sa kong binuwang sakit. Sa ato pa, irregular ka. Yes, Dok. Base imong symptoms, doon na kay PCOS. Picos? Uy, maude nga ingon ana imong gipamati. Opa. Niya, unsa man? Ano may ipatumar ba sila nimo? Oo. Paimnon ko ng coke pills pa. Palit tayo ta. Niya, kumusta naman ka? Mabang gihapon, day, uy. O may kausapan? Day, sigurado ka nga pikos ray sakit nimo? Ha? Bilen? Recorded by X Thunder Gaming. Nagtuo ko nga mild gid kayong akong sakit. Ug pikos ra gyud ang akong pagtuo kay mao man paisulti sa doktor. Pero hinay-hinay na kung naay nabantayan sa akong kaugalingon. Unya, Nak, nanambok man ka? nakabantay bitaw ko pa, uy.
Na di ba ka na tungod sa pills nga imong giinom, no? Ambot ng sada pa. Ay, ang inaong ni mo. Lamuro ko mayo. Na, sa akong tangkugo pa ay nanambok sad. Pero wala makakagipamati. Awa raman sa dinoon pa. Okay ra na. Kapuyas kong lawas, uy. Unsa man ko? Mura man kong way umoy. War man nung tako'y gibuhat nga grabe ka ako. Ganun ingon ani man kakapoy nga ako gipati. Tambal na ko. Salamat pa. Usa man yung samad si mong paa? Hala, nadugay naman ni pa, uy. Kaya kong naayuan eh. Nak, dili ka ka diabetic? Unsa? Doon na kay type 2 diabetes. Unsa, Dok? Huwag mong gi-review ang history. Doon na may gustong i-confirm. O tugutin mi nga i-undergo ka na mo og lab test. Buhat na bisag unsa may makaayo, Dok. Sige. Pahibaw lang ko nimo kung sa resulta. Doon na kay brain tumor. Unsa, Dok? O magkuha ni nato pinagis pag-surgery. Surgery? Operahan ko? Yes. O kaning imong ipamati, dili simple nga PCOS lang. Ano gitawag og Cushing syndrome. Saman, uyo ka ba nga operahan ka? Oh, ako lang sa ning hunaon og maayo, Dok. Cushing syndrome? Opa, Taon pa. Nahinumdum ko. Mo ba sakit na tiya? mao ba pa? Oo. Uy. Wa ka na ni mo makuha gi kanila? Naibilin? Unsa? Human ko kistoryahan ito sa doktor, nibati ko kahadlok. Wa ko magtuo nga maabot sa punto nga naday ko'y brain tumor. Maong hangtod karon, wa pagid ko makadecide kung musugot pa ko, mag-opera o dili. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, may grabe ang mga complications ug nahibaw-an nga doon ako'y brain tumor. Ug mao'y kitambag sa usa ka doktor nga kinahanglan akong mag-surgery. Kung musugot ko, posible ka nga mabalik sa normal ang akong hitsura o ang akong ipamati. Ikaduhang pangutana, unsay maayo nga lifestyle nga angay buhaton aron malikayan ning mga ingon-ani nga klase sa sakit. Ikatulong pangutana, may nahinumduman ang akong amahan nga naa siya iyaan nga ingon-ini ang sakit. Posible pa ka nga ako ning nakuha gikan nila? Ikaupat og katapusang pangutana, doon ako'y type 2 diabetes ug matod pa sa doktor nga hangtod sa hangtod na gyud kuno kong mag-inject og insulin sa akong kaugalingon. Sa akong pangidaron karon, wala pa'y chance nga mausab pa na ug mahimong normal ang akong kinabuhi ug balik. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Belen. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka psychiatrist, usa ka medical doctor ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga forgiveness frees the heart more than it excuses the past. Pasensyahay lang god, pasensyahay. Walay personalay. Pilog pag insulto na gani ka, adi tagyog ka palabyon. Wala ako ibot pasabot ana.
Regards na idea sa mga membro sa Lions Club International District 1B2. Nga, usay, maglalis ta diya, pero humaglalis ko, pwede ta mag-inom og beer o Johnny Walker, okay ra. Kanta ta, lalis ta, human, kanta-kanta ra god. Lalis-lalis, naara na, di na mawa. Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw si Bilin. Bilin, 23 years old, taga Minglanilla. Musta na mga taga Minglanilla? Kasi pa mga mauna gito, silang Nestor, silang LP, sa pamela, mga taga Minglanilla na. Taga Negros Oriental Broadcasters Association, Anthony Magunsay. Nang regard si former Councilor Eric Espina. Kabadyangan Compostela, Paradyang family, mga Kabatingan family, mayong hapon. Mga Horos family diya sa Pinumungahan. Si Rose Horos, kumusta naman ha? I-reserve lang ng imong butong da, Rose, kay Manharan niya. Gato mga suking tigpaminaw dito sa abroad, no? Itong limot mo ko itong mga Kimpan, pinsara to, mga Kimpan Albero, mga Barliso, ayong pagpaminaw nyo diya sa Middle East, no? Balukod, daghang kayong maminaw na to diya sa Saudi Arabia, sa Europe, Canada, Australia, New Zealand, kumusta? Naot nga okay ang kinabuhi, no? Mga taga Kalawisan, Lapu-Lapu City, mga Barbaho, mga Siliona Marquez Veloso family, mga Torneros family, o si Rochelle Ichiberri, Eric Elric Alti Paco Paho Babag Lapu-Lapu City, musta naman ang kinabuhi, no? So going back to our sender si Belen, no? Suma sa nabati na ito sa drama, medical problem, of course, ang problema ni Belen. Unang pangutana, ni grabe ang komplikasyon o nahibawan nga doon na ko'y brain tumor. Kung mao'y gitambag sa akong doktor nga magkinahanglan ko og surgery. Kung musugot ko, posible ka ang mubalik sa normal ang akong hitsura o ang akong gibati. Ang akong istorya anak ni Mobilin depende po sa outcome sa surgery, no? Manginaot lang ta nga after the surgery, nga ma-restore ang imong normal nga tsura o ang imong paminaw, pero dili kita maka 100% guarantee nga mao nay mahitabo. Daghang mga factors to be considered, no? Mga post-operative care, nya imong compliance to medication, malagi na apila na nya o unsa man pud ka complicated ang gi-perform nga surgical procedure, no? So daghang mga factors, pero optimistic lang ta nga nindot ang resulta after the surgery. Kung mayon lang imong neurosurgeon nga kinahanglang operahan, submit na lang ka. Kung pananglitan natay financial problema, naman tay mga madulan ni ana, no? I do not know kung kinsay imong doktor, pero akong kauban dugay panahon sa akong clinic, ang usa ka inilang nga neurosurgeon din sa atong lugar, si Wybin Briones. Dugay kay ming partner ni Wybin Briones, the same room mi sa Chongwa. Balhin naman siya sa Perpetual Socor. Kanang akong gilingkuran karon sa akong clinic sa Giliamak. Tanan ako mga gamit ng Wybin Briones na gibatag yan ako. So I hope nga schedule kag operasyon, no? I repeat, I do not know kung sa imong doktor, pero kung pa kay doktor mo recommend ko ni Wybin Briones, ha? Siya sa inilang mga neurosurgeon dili sa Pilipinas, ha? Kaduhang concern. Kung sa may maayong lifestyle ang ngayang buhaton aron nga malikayan ni mga ingon ani nga mga klase sa sakit. Just like any other sakit, may bulong lang ta mutungar na siya, no? Daghang kay mga factors to be considered, atong nutrisyon, ang atong environment, ang atong mga pagkaon, mga nutrisyon, o ang atong stress, no? Atong life stresses, pinanglan nga ma-address na siya. O ang atong genetic loading, no? Kay uban nga mga sakit ni trans in the family, although I'm not saying kung pananglitan na ay brain tumor tong imong mga lolo lola mapariha pug ka nga mao ni mo na, pero sa among pagtuon na gitawag na mo genetic loading, posible nga mapasa nga to sa other members sa clan, sa family. Mas maayo ang taog after a thorough diagnostic procedure ma-confirm kung unsa bagay prognosis, gitawag na mo og prognosis, meaning possible outcome after the surgery ug unsa mang klaseng tumor kung naa man gani makuha o doon siya benign ba siya or malignant, na mao na siya ang mga basihan sa
prognosis or possible outcome. Katulong pangutana, may nahinumduman ang akong amahan nga naa siya iyaan. No, mauli gini, ha? Posible ka nga murag nakuha ko naman niya ngadto. So mo na akong giingon na while ago nga dili na to matotally roll out ng usab uban nga mga sakit aning nga kinabuhi makuha na to sa atong mga older generation. Pero maingon ko nga di man 100%, but the possibility is a little bit higher compared to the other people nga wala sa mga history nga membro silang pamilya na sakit og giun ani. So muna kay kasturya si katulon mong pangutana Bell o ikaw pat nga concern doon na ko'y type 2 diabetes ug matod sa doktor nga hangtod sa hangtod nagyud kuno kong mag-inject og insulin sa akong kaugalingon sa akong wala nga sa akong pagidaron wala na by chance nga mausab pa ni og mahimong normal ang akong kinabuhi og balik bago lang akong nag-lecture ni ani sa diha sa Perpetual Socor no kay ngatos kasayuran sa tanan natong nagmeeting mi sa Lions Club District 1 Bito gi-appoint ko ni Governor Kiki Romualdez as chairman sa Diabetes Committee sa among district nga among district comprises Negros, Siquijor, Cebu, Bohol, Leyte. Bago lang ko mag-lecture ani every now and then. So na tulo ka klase ning diabetes na type 1 meaning inborn no sukad pagkabata pa na type 2 nga may giingon mo imo ug na gestational diabetes kana magbuntis nga mga babae nga why diabetes pero pag buntis nila mag-diabetes after mga anak mawagtang na pong diabetes so kaning type 2 diabetes naa kay insulin production pero ang imong body dili maka-normally utilize sa insulin so mao nang kinahanglan ka og tambal. Ang type 1 wala gyud production ang insulin kinahanglan gyud kag kanang tambal. So, ang imong pancreas, dili mo produce ani nga mga hormone. So, kailangan kag injection, lifetime. So, kung mao nang ingon sa doktor nga lifetime na kang mag-inject ani nga mga tambal, posible nga type 1 diabetes ning imo, dili type 2. Kaya kung type 2 diabetes, daghan man tag mga tambal na metformin. So, mao na nga, siguraduhon na to, unsa mga type sa diabetes. Ingon type 2, unya, hangtod sa hangtod na kung mag-inject og insulin, makorehyan naman ng type 2 pinagi sa imong diet, compliance to medication, exercise. Pero kung balikon ako, kung type 1 mo na hangtod sa hangtod yung ka mag-inject. Kung type 2, dili ni siya hangtod sa hangtod. At daghang mga tambal niya ni. So, klaruhon na to di sa imong attending endocrinologist, o kung sa baganing imong type sa diabetes, type 1 or type 2. At 23 years old naman ka. So, I don't think so nga type 1 ni siya. Maybe type 2, no? So, you have to be careful about your diet nga dili kay ka mukaon og mga high calorie diet or carbohydrates, nga sugar limited o paano gyud kay musamot og shoot up ang imong sugar level. Sa aton nang hibalan, ang normal fasting blood sugar is mga below 100, no? Maabot ang leg 125, 130 nga to na pataas kana diabetic na ka. Okay, so now kasabot ka sa explicar ni mo Belen diya sa Minglanilla, mga ward ba ng inyong mga daan. Okay, so once again ako si Dr. Rene Obra with Atty. Elaine Bathan nga may mutambag sa inyong mga legal mga problema. Thank you very much sa inyong makanunayong sa Tagalog pa pagtangkilik, paminaw sa among programa sa RMN DYHP. No? So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.